Mga sila kahoy ba? Mga sila kahoy sus karon kay mo to gipagtapok ng mga kahoy to sa pa. Sus karon kay kanang baha bitaw na kay grabe makuhugas sa uwan. Grabe makuhugas uwan sa bukid. Kusog ang uwan! Oh, grabe kusugas uwan sa bukid sus karon. Baha bitaw na grabe nakuwas baha. Hindi ko kayo! Sus nibulog bitaw na puti kusugas tubig nya gadaog mga kahoy ba. Kahoy. Anod sa baha. Sus ang sila dito nga nanguhag kahoy po datugan bitaw na sila. Tutugan! Oh, datugan sila sa mga kahoy nga ilang gipangkuha ba naunay sila. Unay! Oh, naunal sila. Ano sila? Naunay sila silang gipangkuha ng mga kahoy. Panguha gani kag kahoy sa libon sa lasang. Suko ng inang kalikasan kay kanang kuan man na siya. Di man na pwede nga imo nang upawan ang mga bukid. Kay Bitaw. matawag pa na siya reforestation. Pwede? Oh, legalaging man na siya nya. Masuko ng inang kalikasan mo na basta mong uwan, ubaha na siya. Maano na katong mga itong mga balay nga nakilid sa pa, maano dugnay mga tao nga nagpuyo dito dapita kilid sa pa, mga anod na sila kay suko man ang kanang inang kalikasan. Hindi naman sa giputol. Chagit pa sila, tabang! Tabang Lucas! Tabang! Mga to, sus nakadungog nas Lucas. Lucas lakas ba? Lukas lakas. Oh, grabe man ko sa ganas Lucas lakas, dagan man si Lucas lakas, dagan si Maya. Dagan ko rin main si Lukas lakas. Tahan. Mo to, didagan si Lucas lakas, didagan sila ng Lucas lakas. Sus abot itong ni Lucas lakas, tanaw na nga tugan sila mga kahoy gipangkuha. Wala siya nakuha sa baha. Nangaanod sila sa baha niya, natutugan sila sa mga kahoy nga katong ilang gipangkuha kay nangaanod sila sa baha. Oh, tugan sila sa mga kahoy, nangaunay sila. Poto si Unay Lucas lakas, ni dive largos tubig. Dive si Lucas lakas. Bira din Lucas lakas ang katong mga kahoy. Katong mga kahoy nga nangakuan ba yan, katong mga taos nangatugan sa katong mga kahoy ang uban nga. Alam mo kung giputol? Oh, nangalabay to sa dapin. Nangalabay to sa dapin ya mo to. Kuha ni kuan. Ikuha ni Lukas lakas. Oh, giluwas din sa Lucas lakas. Pang-alsa ni Lucas lakas ang ipangbira ra mga kahoy, gipanglabay sa dapin, pangwilik ra ba. Oh, grabe mga niyang kusgan na. Ha? Unsa ang kamot gyana? Para kamot gana ra, pangwilik ra mga kahoy. Tabang Lucas lakas, tabang. Tabang Lucas, tabang. Mo tis ba ana kay patabang lang Lucas mo to kay pangluwas na tanang Lucas. Pang alsa sila ya gipang itsa to sa dapin. Wait para. Ay grabe ang kusgan ng Lucas. Mo to gipang itsa sa pog. Ayan to dia. Oh, gipang itsa. Ayan to sila. Untol gusto to sa dapin. Ay pag itsa. Pag humana nakuha na tanang Lucas. Nakuha na. Okay. Ito nang luwas na nila tanang Lucas mga kiat. Ako tinalipaya na sila. Salamat Ya, Lucas. salamat sa sakit kayo. Okay, tungod nimo Lucas nang luwas mi kay. Mo to na anas Lucas nga. Ayaw na lagi mo pumutol og mga kahoy lagi. Kay basta sige mo pumutol og kahoy ang kanang inang kalikasan masuko na nato. Mo nang uwan pabahaan ta dre. Awanon o na leksyon nanon mo nangaanod nanon mo sa baha. Naunay Mamutol. o nya naunay pag yun mo sa inyong ipagputol nga kahoy. Mo to nga na sila. Promise Lucas, dili namin mamutol og kahoy. Promise pa na sila. Promise pa sila, yung sila. Promise Lucas, dili namin mo usab pumutol kahoy. Mo to nga na si Lucas. Mo usab pa mo pumutol og kahoy, dili na. Nga, promise Lucas, di namin mo usab og putol og mga kahoy. Manguha na lang. Manguha na. Mo to nga na si Lucas. Tarong mo ba? Kay mabahaan na sa tag-usab ani. Aw, di na gyud mo luwason. Bahalag mga anod na mo. Mo to ni ana ang mga tawo. Promise lagi Lucas, din ay gyud mi mamutol og mga kahoy. Kini mga kahoy dili na nimo putlon. Amo na ning galmon ang mga kahoy rislasang para mudagkog maayo para og mag-uwan dili na magbaha dire kay dili na ta pabahaan sa inang kalikasan. Amo na ning galmon. Amo na ning galmon ang mga kahoy. Dili na nimo pumutlon. Ilan ang padakon ba? Ilang galmon ba para mudako. Dako. Moto ni ana si Lucas lakas mo nay sakto ninyong buhaton. Unya kay karon na leksyon naman mo kinahanglan nga inyo nang galmon ang mga kahoy diha para mudagko og maayo para uwan dili na nimo baha nga tong sapa kani mo to ning ana o sige Lucas Yan sa usigi Lucas. mo to ana o sige Lucas amo nang buhaton mo to ang inang kalikasan nalipay na mag-uwan dili na pabahaan sila Yan sa dili na pabahaan lipay na kayo kaya ana kay ni itubo na magmaayo ang mga dagkong kahoy dito sa ilang kalasangan siya nagkatong nya ang katong mga taw. ang lasang grabe na ka libo na kay tanan ang mga ang katong mga langgam mga on dito pamatog dito grabe na lipayan kay nana sila yung mga makaon. Ada mga langgam. Mo to wala na sila pabahay sa inang kalikasan. Unya kung nagustuhan ninyo ang mga video, please share, please like, And please subscribe sa among YouTube channel Probinsiyanong kaya thank you. Mwah.